RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindin, single ug naay anak usa ka buok, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mao ka na, Rico, mampdos ko. O kung mauna, mag-ipon na lang ta. Ikaw, good. Kung mauwi mo desisyon, pwede ra. Dako na ba mong tiyan, no? Ay, taon, day. Mga naka na sad ko hapit. Onya, excited na kasing first burn. Excited. Pero medyo kulba gamay. Natural na, oy, kay first time good mo. Maayo lang lagi untag, normal delivery lang ko, uy. Wait, guy. Pagbalik exercise, nakasugod ka ron. Kay matod nila, mas dali ko nung magawas ang bata, ana. Mao ba? Ay, wala ko'y trabaho. Di na ako makasuportan ninyo. Unsa? Papaulin ako sa amo sa Mindanao, Dindin. Rico, ingon anak lang kasayon para nimo. Naana kay anak na ako. Dili ba lang di ay ka mangitag paagi? Sorry din, pero dili na ko. Usa dili na ka. Nakaam ko na ako nga, dili pa di ko andaman ng butanga. Kinuo ko. Unya, unsaon naman lang atong anak. Pasensya ka na din. Pero nasayod ko nga, mamahimo kang buutang inahan niya. Rico!
Way gani kay anak rin na ninyo. Wa mo makasal. Ma, Way baruganan nga pagkalalaki. Way ayo. ma, Ay kawili sa tao nga way posoy din. Maoy focus ang kaugmaon sa imong anak. Mayo kinakaroon na kagbalik og trabaho. Dagan na pagsuki nga nangita nimo kay gusto gid sila nga ikaw mo mo handle nila. mao ba, day? Nya, saman, kinaka. Medyo okay na, day. Oh, mahinuon. Day, ayaw dyan padaan ang gugugma, day. Uy, maorag na makaguba nimo. Lahi man gud mi, day. Doon nami anak. Nya, unsa man. Okay ra ka nga. Magpadayon mong ipon, bisag. Wa si ayo. Di ba, dili sad okay? Magdugang-dugang lang siya sa imong hunang naon, eh. Mas maayo pagwa. Day. Awa, nakadagal mga customers nga nangita nimo, sukad lang nga. Nagkabuwag mo si Rico. Unsay pasabot nimo, day? Boti pasabot, pinangga ka sa Ginoo. Nawa man tuod si Rico nimo, pero daghang blessings ang niabot nimo. Day. Maong ikaw, ayaw yung gulguol. Kay blessed kayo kaday. Dili man sa love life, pero sa laing butang. Nagdayet ka din. Wa man, ma. Sige man gani kog kaon. Mura man kag midaot sa kong tanaw, God. Murag ni gamay gid bitaw ko, ma. Kaya nga ako mga shorts o cartoonis ng luag man. Wa ba ya unta ko nagdiet, ma? Gani, grabe kay kumudag kaon. Mao ba? Uy, wa ka kay sakit? Ma, mao katoy unang higayon nga ako nabantayan nga grabe ang akong pagkagamay bisan ug wa ko magpadaot. Paguna, ako lang gibaliwa kay basin tungod lang sa stress. Pero sa pagpanglabay sa buwan, magsige naman kog pandipong. Unya, daghan na nakabantay nga murag luspad kuno ang akong panit. Unya, Din. Nidako man ang imong liog. Uy, nakay goiter? mao sa day akong duda, ma. Paguna, gamay pa man ni. Pero karon mura man og nagkaanam og kadako, ma. Uy, wa ka kay hyperthyroidism? Unsa, ma? Ingon ana mangutong igsuong mama sa una, igsuon sa imong apuhan ba? Ay pagpa-check up, uy. Ma, Magpa-check up day kaday. Aron imo yung masuta. dili ko, day. Mahadlok ko. Gaga. Ipa-check up na, uy. Aron sa pagsiguro kung okay ra ba na o dili. Eh kung dili, at least, mintas tanto nga sayo pa, matambalan tayo nimo. Mahadlok mangyud ko, day. Uy. Na. Sige. Pag ginahay sa mong uday, paabuta yun nga magka-worse na. Bantay yun ka. Matabang! Ma! Ma! Nangangakong til, ma! Kutil, bitara pala.
kinabuyan ni mo day, uy. Pwerte naman ni mong dauta. Bukog panit naman lang ka, uy. Lagi, day. Makadepress ka ning nahitabo na ako ron. Day, ampo lang. Ug salig sa Ginoo, day. Mamaayo ra lagi ka. Maayo unta, day. Para makauban ko pa og dugay ang akong anak. Din. Sadyang nagpa-check up ko, gikuhaan ko og dugo aron i-test ug na-confirm nga doon ako'y hyperthyroidism. Naundan ko sa akong trabaho sa salon tungod dining akong gibati. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usahay, grabe kaayo kapaspas ang akong heartbeat. Normal ba nga kusog ang akong heartbeat bisag way exertion? Mao ba kinihinungdan nga nung dali kong kapuyon ug dali sad ko mabalaka? Ikaduhang pangutana, kaliwat ba kini ang hyperthyroidism? Nganong naamang ko ani? Mabalik pa ba sa normal ang akong timbang? Unsaon ako pag-manage sa akong stress nga makagrabe sa akong kahimtang? Nganong dali man kaay ko sington karon? Sa una, dili man ko ingon ini. Ikatulong pangutana, normal ba sad nga dali ra kong mairita o masuko? Unsa may nakalahi sa hyperthyroidism o hypothyroidism? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Unsa may angay na kong likayan nga pagkaon? Mahimo ba kumukaon og seafoods nga taas og iodine? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, din. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede niyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ganahan ko niani. Nothing in life comes easy. Tinuod na, per tanan lisod. Everything comes with sacrifices, ha? So walay sayon, bisag miyuko ka mo punit og something sa floor, sa sahog, posible pa dislocate yung vertebral column. Wala sayon na ning kinabuhi. Dili ko mukuha ng kursuha kay lisod. Purbida, bisag unsang kursuha sa college, puro na lisod. Masayon lang na o magtuon ka. Ha? O di ka magtuon na, lisod yun. Okay? So, ang atong magtatampo ka ng alawa, si Dindin, 21 years old, single pa ni siya, pero nanin siya sa kanak. Gikan din sa Cebu City. Musta naman di ay mga kauban ako sa Vicente Soto sa una, no? Mga Samura family di sa Sambagdos, no? Ug na ako na ila-ila dito mo gud may bago mi naghatag og mga relief goods dito sa Danau City. Ingon tong mga nanambong among mama dok, among lulo maminaw baya sa imong programa sa kini nga akong suliran. So mayong pagpaminaw di sa Danau City, no? Barangay Bilong-Bilong. Mga Mata family, si Anot, si Gina, si Kaylee, Miles Gonzalez, Precious Ang, J-Vice o J. Leca Navarro, Giselle Ann Labrador, Lovely Austria, Erlina Villanueva, Mary Jane Montalban, Aileen og si Venancio Lumanas, og si Marina Bantilis. Alright? Og ninghapit gumi dito sa ilang balay ni Honorable Pipi Paradyang sa Compostela. Kabadyangan, abot yung kabadyangan, no? Tumayang pagpaminaw sa mga Paradyang family, si Pipi, si Linda, si Arnold, si Connie Vistil, no? Da sa panimalay ni Paradyang. Ug ang ilang silingan nga, smiling kayo, si Abay Freddy, ug si Numing Kabatingan, diya sa Kabadyangan. Norma Paradyang, mama ni Honorable Councilor Tisa Tan, no? Mayong pagpaminaw niyo diya sa Kabadyangan. Ug ang atong counterpart dito sa Negros Oriental,
Broadcasters Associations, Anthony Magunsay, no? Gikan kini ni kaniya to konsyal sa Cebu City, Eric Espina, ha? So mayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Dindin, punto medikal ang problema ni Dindin. Ato laning paningkamutan Dindin ha, nga matubag ni mo ang problema. Usahay, grabe kaayo kapaspas ang akong heartbeat. Normal ba nga kusog ang akong heartbeat bisan way exertion? Mao ba ni hinungdan nga dali ko kapuyon o dali sa ko mabalaka? Okay, so ang kinimagong atong kasing-kasing, mao ni siya ay nagbumba og dugo ngadto sa laing-laing parte sa atong lawas. Kung naay problema sa pagdaloy sa dugo sa atong lawas, mauna nga mupaspas pod og pitik ang atong kasing-kasing, ha? Nay makabara, nay mo sa pila may normal heartbeat nato. Normal heartbeat mga 60 to 100 around that lang. Kung more than 100 na amon nang gitawag sa mong pagtuon sa pagkadoktor, no, sa medicine og tachycardia. Kung mo below 60 mo nang bradycardia. So mao na nga bantayanan ni siya kayo kay kung naay pagbara sa pagdaloy sa dugo ngadto sa labi na gyud ngadto sa kanang naay muscle sa atong heart, kaya naman po'y blood supply ang atong heart, kaning coronary artery, no? Posible ka mudevelop ang gitawag nato og myocardial infarction, no? So MI or posibleng madisgrasya ko, dili matreated outright, no? Makakos ni siya untimely, o masiguro po timely, siguro untimely death, no? So, mao na yung mga hinungdan. Paspas, kung balikon, 60 to 100, pinanglan mo dool yung kaani din og cardiologist, no? Mo recommend ko ni Dr. Roy Intienza sa medical, or rather, Chongwa Medical Mall, no? Na siya diha. Ako ning kauban si Dr. Intienza sa una sa diha sa medical arts, no? Alright, so kabalakan gani ha, ayaw kumpiyansa ani kay makakos na siya heart attack kung dili ma-address as soon as possible. Ikaduhang pangutana, kaliwat ba ni ang hyperthyroidism? Ngano man ko ana ako ani? Nabalik ba normal akong timbang? Unsaon ako pag-manage sa akong stress? Magkagrabe sa akong kahimtang? Nganong dali man kayo kusington karon sa una dili man unta ko ingon ani nya related nga pangutana niya, normal basad nga dali ra ko mairita or masuko, irritable siya. Unsay makalainan ko no sa hyperthyroidism ug hypothyroidism? Ug unsa nga kung dapat dikayan nga pagkaon? Pwede ba kumukaon og sipod ug taas og ayodin? Na pwede ra gyud kamukaon og taas og ayodin, no? Rather kanang pagkaon nga taas og ayodin, no? Ang kining goiter manggod mao ni siya ingnon ta mo produce og tawag ani kining thyroid hormone, na T1, T4 o T3, thyroxine o triiodothyroxine, no? Kini sila mga importante ni siya para sa pagka-mature o pag-develop sa atong mga cell sa paglawas. Mo help ni siya sa pag-regulate sa atong body temperature o sa mga metabolic nga mga functioning sa atong lawas. Murag may pagka-autoimmune ni siya nga problema. So atong thyroid gland na ni sa itong ubol-ubol ha, nasa tubangan na to, mura ni sila duha drug loops ba, nasa itong trachea, no? Unya, responsible ni siya, ang kining mga thyroid hormone, ma-produce ni siya kung naay adequate amount of iodine. So mo tong imong pangutan na mukaon ka og mga iodine nga mga rich food nga naa makuha na to sa mga pagkaon nga sa dagat, no? Og kung mataas ang imong kuan, ang imong production sa thyroid hormone, mao na siyang gitawag na to thyrotoxicosis or hyperthyroidism. Ang opposite, kung naay problema, na kay deficiency, kulang sa thyroid hormone, mo na gitawag na mo sa mong pagtuon sa medicine og hypothyroidism. Ha? So mao na klaro ta diha din ha. Ako naglisod ako nagipong paningkamutan nga ma-explain na ako nimo maayo, no? O sa may mga klima doon nga ang usa ka tawo na ay hypothyroidism, dali siya kapuyon, uga ang iyang panit,
Unya, maglisod og ginhawa, ang iyang busis mausab. Unya, sa mga babae, usahay, di na mag-menstruation. Unya, maapektado ang iyang pangdungog, lower ang iyang focus, ang iyang cognitive functioning, like memory, lower. Unya, ang uban na ni, magkalaglag ang mga buhok. So, mao na mga tilimad doon sa hypothyroidism. Nanay siya itambal. Nanay siya itambal. Mudool lang taani og endocrinologist. Ang opposite nga, hyperthyroidism, katong overproduction sa thyroid hormone, kuan ka, sobra ka kalihugan. Nadama, dali ka masuko. Mo na ingon nimo nga irritable ka. Unya medyo magpalpitit ang imong kasing-kasing. Mao na ang imong gimo karon. Dali ka kapuyon, luya, namulos ug weight, bisan pa man nga kusog kay ka mukaon. Nya maghihi, nya imong sexual functioning mo ubos, mao ni usas mga hinungdan ug usa sa complicated ani is ang complication ani is mupaspas pagpitik ang imong kasing-kasing. Mao na ang imong reklamo. Nagapot tay tambal niya ni sa murisita ni mga endocrinologist din. Una naman ka sa Cebu City, so naatay daghang nga Indo doktor diri no. Naa siya doktora Pangan, daghang kaitang mga eksperto ni ani dinhi sa Sugbo no. So sa makausap pa akong balikon ang thyroid hormone production manginahanglan og iodine. Ug kung sobra ra ka kadaghan mo ng hyperthyroidism or thyrotoxicosis, kung gamay ra pod man ang gitawag og hypothyroidism, so manang maklaro ta diha. Ang tambal magdepende, sa hypothyroidism ang itambal anis mga endocrinologists kining gitawag nato levothyroxine, mo na itambal niya. Kung hyper gani, ang itambal ani niya is thiionamides, no? Mao na ako pong nahibalan lang. Di ko ka-elaborate kay dili ba ako endocrinologist, no? So, go and see an endocrinologist as soon as possible para ma-address ng ang imong problema sa imong goiter, sa imong thyroid gland. Nagtuo ko nga kini siya hyperthyroidism. So, sa mga irritable ka, kusog ang paspas pag maginhawa, paspas. So, mao na, irritable ka, mao na, paspas ang pagka-lose sa imong weight, bisan pa man og kusog ka mukaon. Unya, panington ka. Unya, di ka maka-tolerate og init. So, mao na nga kung ika-explica sa imong problema din. Og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra for your medical problem, ug ang inyong mga legal nga mga concerns, na si Atty. Eileen Bathan, andam og tagana nga motambag kaninyo. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak karman. Daghang salamat ug maayong